Adultery is a sin. Mateo Kapitulo 5 versikulo 27 hangtod sa 28. Hingdunggan ninyo nga ginaingon sa mga karaan, dili ka manapaw. Apan ako nagaingon kaninyo, nga tanan kadtong nagatanaw sa usa ka babayi sa pagkaibog kaniya, nakapanapaw na kaniya sa iyang kasing-kasing. Exodo Kapitulo 20 versikulo 14. Dili ka magpanapaw. Marcos Kapitulo 10 versikulo 11 hangtod sa 12. Og siya miingon kanila, kung kinsa ang mobiya sa iyang asawa og mga sawa sa lain makasala sa panapaw batok kaniya. Og kung ang usa ka babayi mobiya sa iyang bana og mamana sa lain, siya makasala sa panapaw. Mateo Kapitulo 5 versikulo 31 hangtod sa 32. Giingon usab, bisan kinsa ang magabiya sa iyang asawa, magahatag kaniya og sulat sa pakigbulag. Apan ako nagaingon kaninyo, nga tanan kadtong magabiya sa iyang asawa, gawas kung maoy hinungdan ang pagpakighilawas. Iyang ginapapanapaw siya, og ang mga sawa sa usa ka biniyaan nagapanapaw. Mateo Kapitulo 19 versikulo 7 hangtod sa 8. Sila nag-ingon kaniya, busa, nganong nagsugo si Moises sa paghatag og kaligunan sa panagbulag og sa pagbiya sa asawa. Siya nag-ingon kanila, tungod sa kagahi sa inyong kasing-kasing, si Moises nagtugot kaninyo sa pagbiya sa inyong mga asawa. Apan sukad sa sinugdan, dili sama ni ini. Ang Bugna Kapitulo 2, versikulo 21 hangtod sa 23. O gihatagan ko siya og panahon aron siya maghinulsol, og wala siya'y tinguha sa paghinulsol sa iyang pagpakighilawas. Ani akaron, paligiron ko siya sa usa ka higdaanan, ug ang mga nanagpanapaw uban kaniya sa dakong kagul-anan, gawas kung sila maghinulsol sa iyang mga buhat. Og pagapatyon ko sa kamatayon ang iyang mga anak, og ang tanang mga iglesia mahibalo nga ako mao ang nagasusi sa mga sulod nga tinguha og sa mga kasing-kasing. Og paghahatagan ko ang tagsa-tagsa kaninyo sumala sa inyong mga buhat.